Ibaw ba mo nga ang Ihawan sa dakbayan sa Talisay nga giduma sa local government unit gihatagan og AA accreditation sa tibuok Region 7 atong sayran ang good manufacturing practices nga gipatuman sa Ihawan ug nganong milambo kini sukwahi sa mga Ihawan nga iya sa mga dakbayan sa Sugbo ug sa Mandawi. Si Chona Carrion sa iyang RTV Presents. Dinhi sa Barangay Muhon nahimutang ang Talisay City Livestock and Poultry Center o mas na ilang nga Talisay Slaughterhouse. Mubalor ang pagtukod sa maong Ihawan ug usa ka gatos ka milyon ka pesos nga gibuksan niadto pang tuig 2005. Ang maong Ihawan maulang ang nag-inusarang LGU-operated AA slaughterhouse tibuok Region 7 ug nahimong fully operational kini sa miagi lang tuig human hatagi og AA accreditation sa National Meat Inspection Service. Ang AA nga slaughterhouse kanang tanan nato nga mga karne nga giihaw diri pwede siyang ma-consume anywhere sa Philippines. Pwede siya ipadala sa lahi nga mga lugar sa Philippines. Giingong dili sayon ang magmintenar sa Ihawan ilabi na sa pagtakop sa mga Ihawan sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi. Matag adlaw, muihaw sila og 150 ka mga baboy samtang 60 ka baka ug kabaw. 80% sa baboy nga maihaw adto padung sa carbon market, samtang 80% usab sa karning kabaw ug baka adto sa dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Challenging kayo ang pag-maintain og slaughterhouse no kay daghan kay kag-consider ang mga makina, ang imong mga tao, ang imong mga supplies no kay naamang gud tay kanang sanitation nga grupo so everyday nagalimpyo ta, everyday naga-disinfect ta ang ato sang mga equipments everyday sa nato na gina-check kung mugana pa ba na sila. Gipasalig sa City Veterinarian nga ang ilang slaughterhouse nagsubay sa good manufacturing practices. Gikan sa mga tao, ekipo. Limpyo ang proseso sa baboy, gikan pa lang sa holding pen, hangtod na sa pag-ihaw ni ini. Sa miaging tuig, muabot sa 20.8 million pesos ang kita sa Talisay City Livestock Poultry Center ug gipaabot nga mas mutaas pa kini. Hinuon gikinahanglan nga hugot gyud ang pagmintenar niini aron kapahimuslan og dugay. We are for service gyud sa mga tao labi na sa mga Talisaynon. Makapahimus gyud ang uban sad kay tungod kay na-maintain na mo ang among pagka-AA so na-open mi sa tanan nga gusto magpaihaw diri. Uban ni Marlon Melgaso, ako si Chona Carrion ug kini ang akong short dokyo.